Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan. Petsa 10 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 7, versikulo 7 ngadto sa 12. Si Jesus miingon, "Pangayo og kamo hatagan, pangita og kamo makakaplag, panuktok og ang pultahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan og ang mangita makakaplag ug ang manuktok ablihan. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyog bato ang inyong anak kun mangayo siyag pan? O hatagan ba ninyog bitin kun mangayo siyag isda? Kun kamo nga mga dautan, mahibalong mo hatag ug maayong butang ngadto sa inyong mga anak. Unsa pa kaha ang inyong amahan nga atua sa langit? Muhatag gayud siya sa iyang maayong butang niadtong mangayo kaniya. Buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta." Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.